Hi, Jisa. Mupauli na ka? Uy, ikaw mong din na, Anton. Mupauli na ka? Naoton. Pwede ako na lang muhatod ni mo. Nga naman? Walang, ganahan ko nga ako kay ihatod. Huwag makalimas ko. Wa, uy. O niya, okay ra ni mo? Nga ako kay ihatod? Sige. Agoy, basig na ibog na limos Anton, oy. Saba, uy. Di man ko na muhatod ang tao kung may gusto ni mo or may tuyo. Grabe siya, oh. Hindi pwede friend lang, ha? Pwede man, pero murag lahi akong tanaw ni Anton. Nagin na siya hilong mapagtanaw ni mo, tay. Day, Isabel. I love you, Jisa. Anton. Basi makaingon ka nga mapahinguslanon kay ko. Nga nagkiksuod ko mo, kunya, gipangyaban ti ka. Lisod-sad kayo kung akong pugnan akong feelings ni mo. May chance ka ako. Dili makalisod ikaw Anton. Kay buutan man ka. Ang sabot mo pasabot. Ako na kang gisugot. Tinuod? Oh, laki. Liyab na ta. Salamat kay Diyos nga. Huwag ko niyo paanto sa dugay. I love you. I love you too, Ton. Na all na uyab. Ako na lang gisugot si Anton, bay, uy. Kay nakita man sagud nako nga seryoso yung tinguha diri nako. Mau cute, anak cute. Unya dahi kanus amo magbinyo, Minyo gidayon? Ay unsa di ay, maghuwat day ka nga mag-edad kag 35 usa ka mga anak. Pagbinyo na mo mitas mga bata pa mo. Masabihan na nga kung Ginoo na, Jess. Lain kayo kung mutaas na itong edad, usa ta magminyo. O, ang sibot may pasabot. Gusto unta ko na ako nga magminyo na ta, Jess. Anton. Musugot ka? Na magminyo na ta? Ikaw, kaya na magkaani mo. Sige, magminyo ta. Ko pa. O balik man sa talim mo, uy. Dugay na kong mga nga maubot ni kayo na, Jess. Nga maangkon ka. Jess. Jess. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta ang bagong minyo, day? Okay ra, day. May po ko day na minyo na ka. Ako'y taon ini, wa pagid mahalin. Hala, no, pag minyo na ko na aron parehas na tangdo ka. Nakisamay tayo ako minyuan. Uy, nga wa man, saag rin ako. Ay, bitaw day, Isabel, uy. Huwat-huwat lang, good. Moabot na lagi na ni mo. Ayaw na pagdali, good. Wa pa man di maabot si Anton. Unya na lang ko mukhaon. Ako na siyang paaboton. Magkalingaw lang sa ko Facebook, di. Uy, hala. Di aman din ni chat na ko. Si Wally man, Kumusta? Wa tingali na si may bawa ninyo na ko. Uy, hala. Manubag kita hello? Hello, Jess. Kumusta? Okay ra. Nanawag man lagi ka. Ikan mo ko Manila. Bagbara ko nabot. Mao ba? Kumusta naman ka, uy? Kanita nga magkita, Jess? Mingaw na kay ko nimo. Ron, kuan kining... sorry ha, pero... minyo naman ko. Ha? Minyo na di ka? Ron. Mau ba? Magkita lang tabi sa no, minyo na ka? Dili pwede, uy. Palain ka, ano makikita kong lalaki no, niya may banan ako. Jess, ayaw lang pag unaw-unaw doon.
gusto lang kong makakita ni mo sa personal. Ron, mag-istorya lang niya tag usab ha. Di abot ako ba na? Sige, manawagan niyo ko na bumalik. Nandiyan ka. Ganyan rin ko nakabantay ni mga wakay tingog-tingog sa akong pag-abot. Di ka pwede ko sa kong trabaho dong. Mao ba? Kapangway na kay musawi pa taog trabaho ma. May manok tug maayo si Anton. Pero ako, wa pagitawon ko makatuog. Uy, may chat naman sa bisronin ako. Wa pa di ay kamatug. Gimingaw na baya ko nimo. Kahasol ba rin gawhana, uy. Ako nang i-off ako internet, eh. Naman ka, day, uy. Okay, higit kaayo, day. Agbot ako ipasabot pa. Wa pa gid mo makabuo si Anton? Wa pa jud ka mamaptos? Wa pa man gid, day, uy. Wa pa gid gitugot sa panahon. Aloy, paspasin sa dinyo, uy, aron makakita na mong liwat. Dong, nanawag na ligi ka. Day, madugay kong uli karon ha. Nga naman? Na ako'y pambungan nga meeting, day. Importante kayo. Sige, dong. Buwan na lang kog uli nimo. Ay, kalaay ba ini mo ulit ag sayo, uy. Naway kauban sa bahay. May pamato kong mall. Kanindot, tanawon sa mga inahan nga nagdasi ang mga anak. Makaibog yung tanawon. Ay, ako yung taon, ani. Wapag yung anak. Ay! Ala, sorry. Sorry, Sap. Ronnie? Jessa? Nagsige ka balibad ako. Nga, di ka makikita pero di abot ko sa kapalaran. Mao lagi, uy. Minyo na di ka? Oo, taon dong. Wala, pinag makadugang imo anak. Wa pa, uy. Wa pa gihatag ang Ginoo. Huy, naunsa ka, uy. Sige magkakatutok na ako. Wow. Di anugunan ako nga. Dili ako nakatigiyan na. Hansaon, nga gusto mong kang mo-abroad. Mauto nga, imo kong gibiyaan. Taas buti kong pangandoy sa kinabuhi. Mahong ako na kang gibaliwa. Nga? Minyo na ka? Wapoy. Gusto ba sa kong mabalik sa gamas kay daghan pa kong gusto sa kinabuhi. Mao ba? Sige, good luck. Mupaulit na ko ha, kay bisig maabot na akong bana. Sige, ako lang kang ihatod. Ron, unsa ko ni? Ngayon kita mo ko ni mo din eh. Abi ko na ako kong ihatod. Yes, I'm sorry. Pasaylo ako nga ako ni buhaton ni mo. Sa una pa ko gusto mo ang ko ni mo. Pero nahadlo ko kay di ba ko andam. Kay daghan pa kong pangandoy sa akong kinabuhi. Ronnie. Pamahangyo ko ni mo. Ay ko palipare. Ihatod lang akong gusto. Ronnie, minyo na intawon ko. Dili ko gusto makasaha sa kong bana. Jess. Huwag mo sa'yo din eh. Itarong to ka. Mong ihatag ang akong gusto. Jess. Jess. Ganito sa kong kipati ngayon akong kikakos. Jess. Ronnie.
Madugay na sa kag-uli ron, Dong. O day, unsa ka magod nga naaming importantong trabaho ron. Maong ikaw lang din sa ato, ha? Sige, Dong. Musorry lang ko sa mall, aron malingaw ko. Okay, sige day. Hindi ko pula ng sipis. Ernie, pila na kahigayon nga may nahitabo na to. Nahadlok ako ini. Nakasaan akong bayo sa kumpana. Nalipay ka uban ako, di ba? Nalipay man. Kaya kita ba may unang uyab, di ba? Buwagi ang imong bana. Kita mag-ibon. Wala dili mahimo. Buotan kayo si Anton. O kasalmi sa simbahan. Mao nga to na lang yung bangon. Dili na ko. Chisa. Igo na nga itong pagpakasa, Ronnie. Dili na ka magmahay. Kapila na kay gayang nga nakuha ko ni mo. Maong pasaylo ako. Dili na ko kaya. Dili na to paabuto na masakpan ta sa itong gibuhat. Maong nga to na lang yung hunungan. Dili na ko makikita ni mo. Chisa. O kay tao man kita, ulipon sa pagpakasa. Ang importante nga makaamgo ta sa atong gibuhat. Og suka di atong hitabua, wa na ko'y balita ni Ronnie. Kaya ako nasag siyang giblock aron dili siya magsamok-samok nako. Og sa mga asawa nga naminaw karon, ayaw ninyog sunda ang akong gibuhat. Mahala og panggaan ninyo ang inyong bana na binagdog kong kinibuotan. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Nobito may higalang kaagi ni Jessa na taga Butuan City uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit iragawan sana dalawang puso. Among kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubay sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga suking tipaminaw kinasangkasing kong gidapit sa pabara sa inyong megalanglaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon hangdumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon,